Usa ka 46 anyos nga lalaki ang kritikal human gipusil sa Davao City kaganinang buntag. Nakaalerto si Argil Relator. Nagyukbo na sa manubela sa iyang gimanehong sidecar motorcycle kining 46 anyos nga lalaki sa Purok 6B Barangay Bago Shiro sa Davao City. Dihang giduol nakahiagom di ay kini ug samad pinusilan sa ulo. Sanglit na bantayang buhi pa kini. Gitabangan og alsa ang biktima ug gidala sa ospital. Sa investigasyon sa Tugbok Police, alas 6:30 Huwebes sa buntag, dihang nakadawat sila og report nga dunay gipusil sa maong lugar. As for now, ga-initiate pa mi investigation tapos gasilip mi kung sa mga areas kung natay makuha nga identification sa atong suspect. Giproseso na sab sa forensic unit sa kapulisan ang crime scene aron masuta ang mga ebidensya. Usa ka fired cartridge sa gituhang .45 nga pusil ang na-recover sa kapulisan sa crime scene. Ginatuan pa pud sa atong intel units o atong ubang investigator para ma-background check atong victim. Kritikal ang kondisyon sa biktima sa Southern Philippines Medical Center. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.